Present simple versus present continuous. More advanced uses. Bisaya explanation. Hi! Welcome to my channel, English Grammar Lessons Bisaya Edition. Ako si Teacher Maya and I'm inviting you to please subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, like my videos, and share them para daghan pud ang magkat-on og English grammar nga Bisaya ang leksyon. Daghan kaayong salamat. Before ta mag-start sa ato ang lesson nga video, mag-pray sa tagamay ha for our scientific community. Please pray with me. Dear God, we thank you for the gift of life and of healing. Please help our health department and the scientific community in general, leading us to understand the coronavirus disease and communicating with the whole nation the gravity and extent of this disease. Please give them the knowledge, wisdom, and persuasive voice. In Jesus' name we pray. Amen. Sige, padayon ta. Ani ato ang topic karon nga present simple gihapon versus present continuous. Pero mas advanced na siya. Mas daghan na siya og mga gamit nga wala dito gi-discuss sa previous na ko nga video nga simple lang nga mga gamit niya. Unsa pay mga functions sa present simple o present continuous aside sa na-share na nako sa previous na video. Unya, Bisaya gihapon para dali ta magkasinabtanan. So sa previous na ko nga video on present simple versus present continuous, i-share na nako unsay forma o unsay mga basic nga functions ani nga tense of the verb. So mo ni akong i-share before. Previous at tagamay. Pag present simple, kung singular, idungagan siya og S o ES. Kung plural, base form lang ang iyang forma. Kung present continuous, ang singular, mogamit og be verb nga is plus the ing form. Ang plural, are plus the ing form of the verb. Mo ni ang mga examples na akong gihatag before sa previous na video. If wala pa mo nakakita, so overview rin siya. Kung questions pod, ang present simple, mogamit pod siya og helping verb nga does. Kung plural, mogamit siya og helping verb nga do. Does as singular. Kung negative, mogamit gyapon siya helping verb nga does or do, depende kung singular or plural, pero together with the word not, kay negative man siya. Niya, nag-intermission number na po na among mga iro. Kaya na po siguro ng labay. Susabta na lang sila kaya nagpaka-iro yun sila. Okay. So, present continuous with no form. Kung singular is plus ing form of the verb. Kung plural, are plus ing form of the verb. Kung questions, maragihapon. Mabali lang ang forma matungan na sa subject, sa helping verb o sa main verb nga ing form. Kung negative, mogamit na pud og not after sa is or after sa are. Pwede pud siya i-short form, i-contract, mo isn't or aren't, mo na siya yung forma. Ang basic pud nga meaning, as discussed sa previous na video, sa present simple, kung tinuod lang na imong gi-share, nag-share lang ka og mga kapawang katotohanan lamang or mga habits, routines, schedules, kanang mga regular activities. That's why usually gamitan nato og mga frequency adverbs like usually, always, rarely, kana silang mga frequency adverb. Kay sa present simple, ang iyang meaning is kanang regular nga mahitabo or kanang mga tinuod. Generally nga tinuod. Sa present continuous pod, ang basic yun niya nga function is
para mo express kung unsay nahitabo karong higayuna. Karong higayuna. Karong unsa man nga higayon, karong minutuha, karong segunduha. No? Unya, ang imong pasabot na wa pa na nahuman karong higayuna, padayon pa na siya nga nahitabo. Unya, kaning action nga padayon pang nahitabo, maybe ini istorya sa speaker, wala na siya nahitabuan ng time. Kalibog no? Para aning she is studying Hangul because she wants to work in Korea. Hangul, para bang Korean language. Nagtuon ko na siya, kaya ganahan siya manarabaho sa Korea. Pero imong i-describe na nagtuon siya Hangul, pero at that time, imong usually, maybe nagtala siya TV. Pero, tinuod na nagtuon siya karong panahon na, parang higayon na. So, continuous siya, niya, happening now, kay broad magulisinaw, pwede karong urasa, karong sinaha, karong tuiga, broad ni sinaw, basta kay karon. Niya, padayan pa na siya. Not necessarily nga ining istorya na hitabo bilang aksyon. Basta kay padayon pa siya, wa pa siya nahuman. Mo na, we use the present continuous mo na itong pasagot. But kani si simple o si continuous na sila yung more advanced na mga gamit na mas deeper pa atong mga simple or mga basic na function. So, mo ni sila. Sa present simple, gamiton siya nga tense kung mogamit ng mga state verbs. Isa din ang mga state verbs na ituod. Kanang mga state verbs, mo na ang mga verbs nga wala nagpakita og action na upat na klase. Nagpakita og emotion, possession, thought, and senses. Di siya palupig na ako ang mga ero. Pasensya na dito sa mga ero kaya ganahan sila nga mas starring. So, mag-start state verbs nga emotions or attitudes and preferences. Mao ni ang mga verb na normally nagit sila sa present simple. Basta state verbs about emotions, present simple. I believe, di ba? Kasigaran, I feel, di ba I'm believing, she is believing. Unless magamit ka og verbal nga gerund, di mo na nimo siya og noun. No, believing in somebody. But lahi na po na siya nga topic. Present simple sa So, normally kani nga mga verbs nga nadiri sa lista, present simple ra gyud ni siya. Gamiton nimo siya sa sentence. Kani pong mga mental state verbs, kani nag-express og mga thoughts. Ani state verbs, present simple ang ilahang forms nga gamiton. Senses and perceptions. Kani yung mga verb, present simple, gihapon na gamiton. Normally, nga naman, naapoy mga times na kay kuan man nino atong topic present simple versus present continuous na per time nga ma-continuous ni sila. Kung ato na puntaan na ini mo continuous atong topic, but normally gamiton ni nga mga state verbs with present simple form. Another type of state verb nga present simple po ang iyang form is kanang mag-express of possession. Na possess. When you possess something, mga belong to, consist of, contain. We normally use them in the present simple form. Ang present simple pod, gamitin po siya sa mga verb nga gitawag og performatives. Ano man ang performatives? Kanang performatives, mo na mga verb nga may istorya pa lang ka, nahimo na nimo ang aksyon nga imong buot buhaton. Unsa man na, for example, kani mga verb, admit, apologize. Diba? Pag mo ka, I apologize for my mistakes. Pag istorya mong apologize, ni-apologize na bitaw ka na diretso mo ng mga performatives. I beg you.
Inigbeg ni jud ka. Pag istorya nimo mo, jud pagbuhat jud nimo sa action. At the moment nga istorya, kamo na si performatives. I deny, I guarantee, I order you to stop. Kani siya nga mga verb, pwede po ni siya og ma-past, pwede po ni siya ma-present perfect. Pero ang atong topic magod is kung ma-present simple ba ni siya or ma-present continuous. So, ikumpara sa present continuous, present simple ang porma ani nga mga verb, dili present continuous. Unless na ay special nga meaning. Ano man ang special nga meaning? Ato lang tanawon ang iya sa present continuous. Okay, another nga gamitan nato og present simple nga tense of the verb is kaning mo tell ta og story, no? Example, the girl goes up to the boy and punches him in the face. I-share ka og unsay nahitabo, naghintag, nag-storytelling pa karon sa mga bata. Kay para malingaw sila. Nya, istorya nimo, in English mo ng istorya. Okay, English teacher man ka. So, mugamit ka og present simple verb, dili present continuous. Kung present tense ang imuhang message nga ipaabot sa mga bata about sa story, kay present ang atong topic. So, simple at ang gamiton, dili ang continuous. Dili kami, the girl is going up to the boy and is punching him. Dili nga. So, we should use present simple. Basta ingon ani ang atong ang gustong pasakot. Yeah. Present ang time. Another, the woman is walking around the corner when a man bumps into her, snatches her bag, and runs away in an instant. Nag-storytelling ko ka. Yeah, present time ang imong gigamit. So, kung present time ang imong gipasabot, ngayon ani, nag-istorya ka unsay tabo, kailangan ka makatch ng attention, ang sakto nga tense gamitin, present simple, dili continuous. So, dili ta mo ingon, when a man is bumping into her or is snatching her bag and is running away. Present simple ang atong gamiton, ha? Okay. Another nga gamitan nato present simple is kanang mo introduce ta og news. Naatay nadunggan, naatay nabasahan, tanaw kag Yahoo News, nga imong gi-share sa muna news ako nabasahan, it says here, para imuhang i-introduce kung sa nang news. So, mugamit ka og present simple sa inana nga mga sitwasyon. Mugamit pa ta og present simple sa inana nga sitwasyon. For newspaper headlines about events that have recently happened. Mukabaan ng mga journalist sa eskwelahan, pag maghimog sila headline, present simple jud na. Example na niya, walay ni-erupt nga volcano sa Camiguin. Volcano erupts in Camiguin. Scientists discover vaccine for COVID-19. Headline. Barangay Captain resigns. Headline. Muna siya gamitan og present simple. And lastly, mugamit ko tag present simple kung natay i-mention about sa libro, about sa salida, or about sa newspaper. Example ani, na salida kung tayo si Piolo. In the movie, Piolo Pascual takes the role of a recovering drug addict. Di ka mo ingon, Piolo Pascual is taking the role. Takes imong gamiton. Basta mo refer ka sa content sa salida. At the end of the book, the main character discovers the real treasure. Discovers, kaya nag-hisgot man ka about sa book, di ka may the main character is discovering
Another, today's editorial discusses the advantages and disadvantages of the anti-terror bill. Okay, mo ni topic recently, no? Discusses kay mong gipasabot ang content sa newspaper. So, mao ni ang mga gamitan og present simple na tense. Kung continuous pod, mao pod ni ang mga gamitanan niya. Giingon ko na ganina nga ang state verbs gamiton ra siya sa present simple. Katong mga about emotion, perception, possession, o thoughts, mo na siya ang mga state verbs, no? 4 types niya. But, pwede siya magamit sa present continuous kung imong i-emphasize nga temporary ra. Na temporary karon ra ning panahona. Especially ani nga mga verbs. For example, I rearranged the sala set and I'm loving it. Temporary na siya karon ra kay giutro man imong pumaga nahan kay ko sa kuan nahitabo sa sala. Pero temporary ra na siya nga sitwasyon kay laayo na po kaganahan. So, I'm loving it. Para sa akong uyab, ma'am. Temporary raman ni I'm loving him. Temporary kay di na po ganahan ani niya puhon. Pero, not like that. Ayaw mag-inanya. Present continuous, gamiton po siya kung ang state verb ang imong ipasabot ang iyahang action. Kaya na may mga state verb na mag-express po og action usahay imo po siyang action verb. Parehaan ni think. Kanang si think, duha ang meaning na siya. Pwede siya state, pwede siya action. So, kung action siya ng verb, ang iyahang meaning is nagkonsidera ka so imo siyang gihinukulugan, imo siyang gihuna-huna, nagtutuyok dito sa imong utok mo. Ning example, I'm thinking of buying a new dress. Dito kami I think of buying a new dress. Dili kay kung state verb ang imong gamit sa think, parehaan ni I think it's a good idea. Ang meaning magud sa state verb nga think is pareha sa believe. Karang gituo lang ka. Wala ka nagtinuklo, wala nagtutulog sa imong alimpatakan. Wala ka nag-consider. But it's about your opinion. Express ka. Para anong answer good ka. Okay, what's your opinion? I think that dili mo kami, I'm thinking that wala mang nag-consider ato. Next, gamitin po nato ang present continuous kung mugamit tag mental state verbs to emphasize that we have recently started to think about something. Sa man pasabot ana, imuhang ipabugat-an ba nga recently hinuklugan na ni example. Compare na to ha ang mental verb or thought verb na regret. I regret to inform you that your contract will be terminated. O taga HR. Niingon. Ani. Ang iyang pasabot. Pag yun siya regret, naka-decide na sila sa HR na kung ano siya niya. Expression na lang ni na nag-regret kita. Pero pwede ka magamit og regretting continuous form niya kung nagsugod na ka og hinuklog recently, pag-ulang. For example, I'm regretting that I said yes to his proposal. Oh my God, naka-realize ka, madiday ka ganahan, magigminyo niya, yun naka-yes na ka. Di nagbaso ka. So, imuhang gi-emphasize nga,
Lately, nakauna-una ako diyan na nag-regret ko. So, kung gamit ka og mental state, like itong mga thought verbs, nga gusto nimong ipasabot nga karong mga panahon na bag-o lang naa kay mga paghinuklog about ato. Gamiton nimo ang continuous form niya. Mugamit po ta og present continuous with frequency adverb. Always, constantly, continually, or forever to emphasize that something is done so often that it becomes the characteristic of that person or thing, usually to indicate disapproval. Nakikishare nga lahi nga video ani about always with present simple and present continuous. Mo na ni siya nga topic. So, ang always dito, pwede na to i-listen of constantly, pwede na to i-listen of continually, or forever, para magpasabot nga murag nanubra na ba, na takauyo na sobrahan na. Example, paningan, sorry, I changed my mind. Mayroon ka, you're constantly changing your mind. Walang pa yun ha, sige na change ay mong mind. Pwede na to i-listen, you are always changing your mind, or you are forever changing your mind. You are constantly changing your mind. You are continually changing your mind. Hindi silang asa imong gusto. Basta kay ang pasabot yan na murag sige na lang wa nakakauyon na disapproval. If you want to know more about that, na ay video previously you can check out. Another example, I can't find my book. I'm always losing things. Mugamit mo daw present continuous kung mo ni atong ipasabot to describe what we regularly do at a certain time. Sa man siya. Ayaw lang ko pick up anang alas 8 sa buntag kay kasagaran ra ba anang alas 8 nangaon ni. So, parehara ni sa present continuous na basic mo at a specific time na ay something is going on. Padayon nga nahitabo. But in this case, dili lang kay ana rang orasa. But normally, kada alas 8, anang mahitabo, nangaon pa mo, wa pa mo mahuman. So, mo siya to describe what we regularly do at a certain time. Kasagaran anang orasan, nagbaktas ko pa uli. Maadto ko sa inyong balayhan. Kasagaran anang adlawa, kay naglaag-laag ko. Going on siya, kasagaran anang adlawa. Going on siya, kasagaran anang taknaa, kanang gayuna. Murag combination sa present simple kay regular, pero tungod sa certain time, regular, ana nga certain time, anang taknaa, regular ni mong ginabuhat, mo na gamitan nato og present continuous. And mugamit pa og present continuous, dili present simple, kung kani atong pasabot. Especially with the verb wonder. If we want to be extra polite and friendly, especially if we are not sure kung unsay reactions ato ang kaistorya. Unsa kay iyahang patiun ining istorya tani atong buot ng istorya. Muna butangan nato og wonder in present continuous form. Example, you said earlier that you like me. I am wondering if you mean it as a friend or as a special someone. Aggressive. Wow, ni-dare yun siya pangutanan, no? Kay, ang laki ni may ganahan ko nimo. Magsige lang siya ginuklo, hindi siya mangutana. Pero murag, wow, kaayo, unya, murag, basig unsa iyahang ikasulti kung mangutana ko og kasi yung pasabot ato kang direct ra, so imuhang gamitan og wondering, am wondering, para mas friendly siya o mas polite siya og dating.
dili kayo aggressive ang imong pagpangutana. Mo ni nangutana siya, I am wondering if you mean it as a friend or as a special someone. Pero grabe jud iyang curious ni. I dare. Pero amazing. Kaning I am wondering, kaning am wondering, pwede ni siya i-listen o was wondering, pwede pwede siya past form. Sa continuous, dili sa simple tense. Para sa ingon ani nga meaning. So how much have you learned? Let's find out. Gamitin na to ang attract na verb, na state verb, into correct forms. Unsa ang iyahang correct forms sa duha ka sentences given? The new tourist attraction currently blank 1,000 visitors daily. Unsay form sa attract gamiton dito? And the second one, flowers blank these with their brightly colored petals. Babe, so may answer, babe. Sige na po kagsuwat-suwat din ha. Di na po ka mo answer, Garfield. Answer. Uy. Nagtagtuyo pa man ang kalimutaw. Money answer. The new tourist attraction is currently attracting 1,000 visitors daily. I-ing form nato, i-present continuous form nato siya, kay temporary man, currently, karong panahon na temporary, karon lang. Basin og madam lang, 1 million visitors na ni. Or basin og 1 visitors kay na si COVID. But this one, flowers attract bees with their brightly colored petals. Ang normal lang nga form na present simple as a state verb. Can you feel simple or continuous? This cloth is so soft. It blank like silk. And he'll be absent today. He blank not very well. So negative ni kaduha. So may forma sa mga sentence ani. Na may answer. Automatic ang answer, no? Okay. Tanaw na to. Sige, go. This cloth is so soft. Sa first sentence, feels. It feels. Ang iyahang state verb. Sa second sentence, not feeling. Kay temporary raman siya. Ang feel, na state verb, gihimo siya, gibutang siya sa temporary nga situation, mo nang gihimo og ing. Choose the most probable answer. Okay. It's very difficult to get a job here, so I consider going abroad. So kay saktuan ni present simple or present continuous? Present continuous. Kay recently naghinuklog man ka karong panahon na mana I am considering gamit nimo ang inyong alimpapakan nagsig tuyok sa imuna-huna karong panahon na. Can you complete the dialogue with borrow? Can I borrow money again? Why? You ang subject ha. So kay sumpayan. Kahibaw na mo no. Sige, check. Why are you always borrowing money? Oh, na-irritate na siya. Disapproval. Pwede siya, why are you constantly borrowing money? Why are you forever borrowing money? Why are you continually borrowing money? Basta kay na-disapproval. Any
Shall I call you at 7? Tawagan ta kayo ni alas 7. No, we usually blank ang verb have. Dinner at that time. Sa man pasabot di ani. Sige, let's check your answer. We are usually having dinner at that time. Regularly, nga takna mo na mong ginabuhat. Nakasagaran alas 7. Nanihapon pa mi ana. Ongoing, wala pa na human. Kasagaran. Mo na siya. And complete the sentence with the correct form of the verb. Angel Locsin, blank, an iconic superhero in this new film. Sa may verb, sa may form ni portray ani? Simple or continuous? Let's find out. Simple. No? Portrays. Kay nag-refer man ka about sa film. Another. The author, blank, ang verb explain the rules of subject-verb agreement in chapter 3. So, unsa may mahitabo ni explain, simple or continuous? Tanaw na to. Simple. Kay naghisgot man ka og part sa libro. Mo na siya, simple ang gamiton. Kaning, wonder ang verb. I blank, if you could help me. I don't know how to do this and I don't know any other person here to ask for help. Nangayo ka og tabang. So, ang sa kahay maayo nga porma ni Wonder Woman. Simple or continuous? Let's see. Continuous. Kaya you want to be extra polite and friendly. Kaya na ngayon kagtabang. Dapat mas nindot na imong approach. So, para mas nindot imong approach, magamit ka og wonder in the present continuous form. I'm wondering. Basta na ganin mo mga pabor, mo doon mo dito na may pangutana. Sugtin niyo, mag-in-English mo. Sugtin niyo, I'm wondering. Para mas friendly ug mas polite ang inyong approach. Mo ni siya. Mao to siya ang mga advanced nga uses sa present simple of present continuous. I hope minamoy na daw ani nga video. Bisan gamay na nga magamit ninyo sa inyong pagtuon, pagpamuyo, ug uban pang mga sitwasyon nga pwede ninyong gamitan ani nga mga structure of meaning. So once again, thank you very much for watching, for listening, for paying attention ani nga binisaya nga leksyon sa English grammar. Don't forget to subscribe, follow, like, share. Until next video.